Straight to the Now, point. before ta mahigala padayon sa atong dugang hisgutanan sa politika, ari sa ta mahigala sa atong hisgutanan sa divine mercy, ato sang sagulan mahigala na itong topic sa Pangginoo kay natay bisita ron, unya naghisgot man gud ta mahigala kini bitawng ang kaluoy ba, ang Dios nung kaluoy mo nang divine mercy mga kaigalaan. Og unya kini mo atong bisita ron anak ni niadtong usama nga higala ka pasyente diri sa usa ka private hospital dinhi sa Sugbo nga diin gikonsiderar kadto mga higala nga usa ka milagro ang nahitabo. No, sumuna nga ang iyang anak ni akaron kauban nato mga kaigalaan ako ning tagag pagtagad. Unya maimbuntag ngadto kang Ma'am Malo, apalisok, no? Good morning, Ma'am Malo diha sa atong kalisay man si Ma'am Malo Guanson, apalisok. Siya mo oy nag-arrange ani mahigala nga maka-ari nato ning ato mga bisita karon. Kay kining sa Ma'am Malo magod ato ning kaubang nga broadcaster mga sukin tig paminaw. Mo na nga kinini ang sige na po nig-ari sila si Sister Faye Barino guban pa nga mga active sad sa simbahan, no? Importante masagyud mga higala nga napuntay panahon ba nga kanana ang sa atong panginabuhi. Natural mahigala manginabuhi man ta kay napamuntas kalibutan pero di pud maayo og makalimot na siya tas Ginoo. Kaya sige lang po tagpaningkamot sa ato. Kinahanglan sige i-balance ato na. In fact, ato ang unahon ng Ginoo gyud, no? Naman na sa Matthew chapter 6 verse 33. O padung na dito kanang gikan sa 24 to 34 nga mga verses. Nindot kay na diha kay mingon man nga seek ye first the kingdom of God, no? Unaha pagpangita ang gingharian sa Dios. Kay kadang tanan idugang ra nimo. Mo na nga kana bitang magbasa sa ebanghelyo before nang basa ebanghelyo biblical man na Matthew chapter 6 man na nga bitang kwan pangita ang gingharian, no? Seek ye first the kingdom of God and his righteousness. So pangitaa ang gingharian sa Dios ug ang iyang kaayo ug ang tanang butang idugang ra nimo. Mao nay nakanindot den napita mahigala so sahay magod pasinsa lamang kung tingog kay apil-apil ko choir simbahan, no? Pero ari ko sa likod na. Agi ko lang ni katawa mahigala naman to mga bisita na to ron mga kaigsunan. Kini niya sa Divine Mercy ni nga ilang campaign doon sa mga ipahibaw mahigala. Unya ang anak manggod mga kaigalaan ni Brother Stanley Villavicencio, no? Kadtong usa nga nakasinati gyud sa kini ni ang usa ka consider to dai nga usa ka milagro dai. Pag kuan bitaw ni Ma'am Malo, good morning Ma'am Malo Guanson apalisok diha. Pag forward nimo ining maong informasyon ako mura kog nanimbawat kung balhibo inday ken. Ikaw dayken, no? Mura kog na kon ba. So atong bisita ron ang iyang anak. Kadto to ang anak atong usa ka tawo mahigala nga niadtong 1993. Kada bang extensionan imong kinabuhi, no? Kana gud mahigalang naka sa ospital. Maghayo og kas Ginoo og kanang extension labi na og kanang kuana. Ako bag-o ko nakasuway anak kay tungod sa kong amahan. Ikaluyan sa Ginoo baya kay katong akong amahan bisan tuod og gikuha na to sa Ginoo mahigala sa edad niya 88 anyos. So at least kuan gyud taon. Hangyo gyud kada admit adto. Kapila gud to ma-admit akong papa. Diri sa Pikas Hospital na admit og mga katulo. Kada admit hangyo gyud ko sa Ginoo nga dungagi pa in taon og kaluyan in taon, no? Unya paghuman pag didto na sa Pikas Hospital kasiyam gyud to na admit akong papa pagka ikasiyam na morto nga kuan na. Wala na gyud taon pero ako nakaingon po ko nga kinini ang sakto na siguro pod, no? Kay taas-taas naman, no? Na extend mo gyud sa pagmaayo, no? Kaluoy sa Dios. Gitungog gud Ginoo ako mga pagampo sad. Kay kana gud lamang pagpermirong ka-admit. Kana kung ma-admit kani mga tawo na naminaw turon di kay ka-relate. Pero oras na kay pasyente ka nang naa sa ospital, dagyo kakaingon nga makapanangpit ka gyud Ginoo. Kay gano kana kung mga doktor mga higala bida. Science magunit lang gisaligan unya kanang mga doktor labi na og kanang istoryahon na kami ngon nga kwan labi nagduol-duol na gyud mingon nga mag family conference ta ana. Nig family conference nya istorya na ingnon kay gyud mao ni latagan kas tanan ba. Unya ingnon kas doktor nga usay ikaw pay pabuton o na kay ikasustainer pa ning kwarta da pwede pa ning kuan pero wa na gani da kamo nalay magbuot hununaan nyo magsabot mo. Nya usahay pod min ka nga maningkamot lang ko dok nga naa ko ikasustainer kwarta mangutang ko. Yung doktor okay. Ang ato sa tan-awon ani kung ang iyang mga organs mo survive ba, kumudawat pa ba, no? Kay mabita na nga kining kamatayon
equalizer ni. Madato magmapobre mamatay man mo na nga wa gyoy kuano, pero lahi man po do ma-extensionan ta. Ako bitaw sad kalo isa Dios. Kini ni ang daghan man ko mga milagro sad niya ako nang na kagamtaman. Labi na akong trabaho nga medyo usay kuya-kuya po daghan magkuyawan ba. Pero ako na ako akong tulumanon kaugalingon. Labi na og kanang mga Semana Santa na akong kaugalingong mga bisita iglesia ko. Niabot kini ko dito sa San Remigio. Bisita iglesia mo na nga naiban nga mga tao mo plano na kog daotan. Kini ni ang akong gisalig sa Ginoo tanan. Ginoo rin mag-igo. Mo na akong kuan gyud. So mo na nga kanang mga milagro ba makasinati kana ba? Unya kini ni ang kana sa ospital no, kana mga doktor sa pagtabangan ng mga doktor sa naa, mga eksperto. Moingon gyud na doktor kadugayan nga atong tan-awon gyud ani kung mo dawat pa ang iyang organs. Natay tambal, labi pa mi ka nga mangutang lang ko dok sa ngita tag kurta. O sige na Pag dapat dito kung mo respond pa ba ang iyang organs. Mo nay dakong butang diha. So mo kana mga doctors bisan pa man tuod og naa na sa science mahigala naa. Bisan pa man tuod mga higala og dito ko sa Amerika kini mga doctors sini sa ato mga hospitals. Dito na mga fellow na dito sa US day. Pag abot diri practice na. Pero di gyud kapugngan basta kay imo ng panahon. Pero kung ma-extend mangayom kita. Kay naman sa Biblia pod nga doon ay tao nga kamatyon na yan yung sa Ginoo Lord, diba? I-extension ni ko. I-extensionan sa 15 years. No? Pero kining mong amahan, i-extensionan og 20 years. 20 years ni. No? Muna nga ako nang itagad, pagtagad mga higala kay lalimang ka ng ma-extensionan og 20 years. Kini mga kaigala ang nahitabo ngadto sa usa ka tambalanan dinhi, no? Nga ni anang usa ka higayon, usa ka tawo mahigala nga amahan ining atong bisita ron, gideklarar na diri sa kuan. Gideklarar na diri sa nganlan tala siguro hospital total. Nganlan tala siguro hospital siguro gyud. Unsa man nganlan to day nga private hospital man eh? Di na lang to nganlan. Nganlan ta lang Gideklarar na siya nga clinically dead. 3 days pa gyud. 3 days. Kani mga tao ron nga naminaw na usay maghisgot tag Panginoon uban di man ka relate ning uban dayon. Kay usahay gud hisgot tag mga kuan ng katawan na no politika mga kuan mo na ilang relatable kayo pag hisgot tag kuan mga Panginoon usahay mo ingon niya ato sa ning off dito radio. Off sa nato ning radio dito. Usahay mo yung nga tune in sa taslain kay medyo naghisgot ang boring man ang Panginoon. Di ka relate ala pero kanang naa kay pasyente ka na sa ospital. Makarelate ka Ginoo maka kuanjo ka kay dili man kanang panahon nga kanang medisinas mga doktor instrumentor gina mga doctors tinuoray lang kanang mga nurses mga doctors instrumentor gina sila inigabot sa aktual hasta ang doktor mabita ka ng hospital nga na kining mga hospital sa Sugbo doon nagi-chapel sa hospital ngano man dangop man gyud ka Ginoo no so bisan unsa imong tinuuhan sa imong relihiyon kapit ka gyud no mo na nga ang mga hospital dinhi do na gyoy kwan ini ang gigahinan gyud og kwan day kinini ang mga lugar nga naa dinha mahigala sa nagipanganlan ra sa kwan okay so okay sige ato lang kunan so diri ni siya mga higala ma-admit sa Chongwa Hospital so gideklarar na ni mga higala nga clinically dead for 3 days unya mo to nga mga doctors mahigala ang tanan nga mga test mga kagalaan gihimo na nila og nagtuo sila nga wa na gyud kanang luoy kay kanang makarelate ka kini ang gisultiron ang uban nga laski pa kay di makarelate pag basketball pa dito magsige pag kanang di pa pero kanang na kay pasyente kanang sa ICU kanang gyud na sa ICU bida kay kanang kung ICU mo nay lugar sa ospital nga murag na tunga na either mobalik ka sa imong room nga regular or mobalik ka sa ward or moditso ka sa morgue. Kini ako lang nang iagi katawa-katawa ha. Mabutang na gani ka sa ICU, Jesus Ginoo ko. Magsugod na kag kalisang, Pero daghan pa yung ka-survive yun. Pag yun survive na ICU, pag survive na balik sa room, bitahain taon, no? Kaluyan pa. Pero na usay nag-adto nimong ICU na gyud. Basta labi pag intubate na, Jesus Ginoo ko, musagirit na kapadong sa kuan. Musagirit pa dong smorgi. Ani ako lang nang giagi katawa pero bitaw tinuod bitaw na. So kining usa ka tawo nga si Stanley
Villavicencio na natong 1993 kini hitabo. Unya kini iyang anak niya man kauban to ron. Nagtuo mga doktor nga wala day. Patay na. Pero gimilagruhan no? In fact, si Cebu Archbishop Ricardo Cardinal Vidal, matod pa din sa gisaysay ni Ma'am Malo Guanson Apalisok. Good morning ni mo diha, ma'am. Si Cebu Archbishop Ricardo Cardinal Vidal at the time, mihimo gyud og investigasyon og iya gi-pronounce nga usa kadto ka milagro na hitabo ni Brother Stanley Villavicencio. Ug unya, si Brother Stanley, sa dihang na milagruhan siya nato na ekstensyonan iyang kinabuhi, doon na day sa emisyon pa dayon. Iya mga higalang gi-campaign ni Brother Stanley nahimo sang devoted mahigala sa Divine Mercy og iyang gi-organize ang Divine Mercy Crusade. Og nahimo siyang famous og miadto siya mahigala sa tibok kalibutan no nga iyang pagsuroy. Nahimo siyang magsasangyaw og iyang nahimo siyang witness sa God's mercy. So, in 1993, iyang gi-initiate mahigala ang Divine Mercy Convention og nahimo kini every year hangtod sa 2013. Nga si Brother Stanley gitagaan og extension nga 20 ka tuig og unya mitaliwan na gyud siya sa laing kalibutan. Pero kana mahigalang 20 years extension dai dako na kanay na no? Tidako ana kay nga extension. So gitagaan siya nang mong extension. Pero anang 20 years iyang gigamit kana pagsangyaw sa mga pulong sa Dios. Og unya nahimo siya mahigalang nakasuroy gud siya sa tibok kalibutan nga iyang pagsangyaw inday ken nga siya may testimonya sa ang kaugalingon nga mao ni nahitabo nako, no? Og unya ang nahitabo mga higala human siya namatay kining iyang anak nga si John Villavicencio og ang Divine Mercy Crusade nga core group. Mga volunteers may gala, apel na itong bisita karon si Dominic Kibido, nagpadayon sa evangelization work. So muna nga karon tuiga, dunay mga ipahigayon nga mga kalihukan sa ang Divine Mercy. So muna nga atong gitagag pagtagad mga higala kay kinigong inanay nga sitwasyon mga kaigalaan, importante masagyod nga ang mga tao masayod sa niini. Kay sa ako na lang ingon basta maghisgot ang Pangginoo, ang uban mo naman nga may boring man ang sigutana. Pero kana yung tinuray lang ka na, magka-problema na ka, makaila ka Ginoo Ako lang ang agi katawa ha, pero kay nga naman, kuan magod ka na bang paduol gyud kang murag kag kapit gyud ka ba? Lahi ba imong pag-ampo ka na mag-ampo ka na regular nga adlaw? Yung nguros ka na, murag kag nguros ka na maligo ka ba? Nguros ka kay mukaon. Medyo respect sa uban nga mga kaigsunan to ha, pero kana gyud na kay pasyente na sa ospital labi pag ICU. Sus, moadto ka kada minuto, kada oras, murag kanunay nimong gitreasure. Kinasing-kasing gyud murag kag sangpit sa Ginoo ba nga murag kung gusto pa nimo hangyo lobo kagyud, no? Mo gani yung hitabo mga higala. So kining iyang amahan kani adto mga higala mao ni ang nagpahigayon na pasiugda sa krusada sa Divine Mercy. So atong niya si Brother John Villavicencio, ang anak mahigala ni Brother Stanley. O si ingon si Dominic Kibido. Brother, mayong buntag nimo. Mayong buntag ninyo. Mayong buntag, attorney. Mayong buntag usab, attorney. So kumusta man ang atong kalihukan sa Divine Mercy? So karon nagpadayon pa mi sa mong pagpangandam ani atong ika-28 na nga Divine Mercy Convention karong umaabot Mayo 24 ug 25 diha sa UC METC sa Mambaling. Divine Mercy Convention kung saan May 24 and 25. Uy, dool naman ay kayo. Karong Sabado, Sabado Domingo naman din no? Okay, UC ni. Diha UC Mambaling. Mambaling. sige. So sa may inyong mga dugang mga announcement ani, hay man mo dapit niyong opisina ani. Actually wala gyud may opisina attorney kay amo kay evangelization so namin sa field good. So almost every day namin sa mga sa evangelization mga chapels, mga simbahan sa Visayas, abot na mga Negros o Bohol. Okay, so atong panawagan sa atong mga kaigsunan nga maka-appeal sila ini mga konbensyon. So gi-invitar na mo ang tanang mga nagkinahanglan sa kaluoy sa Ginoo. Kaning Divine Mercy para mi sa katong nagkinahanglan sa kaluoy sa Ginoo. Sa pag-attend sa atong ika-28 nga Divine Mercy Convention. Okay. 28 Free registration ni siya attorney, wa gini bayad. Doon na tay snack so sa duha ka adlaw buntag ug hapon.
Kay ako nakasinati mapugyog ko ni Brad Stanley, nangutanag gyud ko niya kaniadtos buhi pa siya. Okay, Nga, nindot no? niya nga sa buhi pa si Brother Stanley og kining iyang anak nga si Brother John, gusto ko mahibaw atong hitabua kay dito matutsungwa. Oo. Niya declared clinically dead man siya. Oo. Unya paghuman unsa tong hitabo agi ba no? Murag maka mas may masaysay nimo kadali ni ha. Straight to the Now point. aton pagtagad mga higala kay kining iyang amahan nahimo man gyud siyang crusader gyud sa Divine Mercy no. Unya kini ni ang na extensyonan gyud sa 20 ka tuig. Taas-taas na nga extension. Unya kini man gyud mga higalang sa ako nang giingon ang mga tawo nga maminaw na to nga laski pa kayo og mga kuan panglawas okay pa labi pagbatan-on pa wa so sa di makaila Ginoo labi pa magtuo sila nga ngilngig kay sila mahawd sila o unsa ba di makaila pero panahon nga magkasakit-sakit na kana magkaproblema mohangad gyud Ginoo kana magkasakit gyud labi pa kanang anha ka ng ICU ng intensive care unit di naikin daghang mga kantas pang Ginoo gyud ni mo mabati mo kanay lugar nga di ay kanta diri ko ana God will make a way dapat pikas kwarto po dapat I surrender Lord grabe man kanta kuan kayo wag adto gani kag wa ka sa ICU adto kag mga diskuhan gabi sabak na diri ari na diri kaya ato lang ng giagi kito katawa mga higala ba adto gani ka mga higala kuan porbida Sa tong kantahan ay nga ada wa nay panguta na ari na diri sabak na diri ana gani magkasakit-sakit na gani wa na to ana God will make a way so may na nga samtang na atas sa maayong panglawas nga okay ta mas maayo pod nga muduol gyud tas Ginoo di gyud ta makakalimot no mo na importante ang tao kung mahigalang naanaga sa ospital usa pa magkahinumdom o di gani ka nang uban labi pag dunay check up pananglitan annual check up ni day wala murag taas akong kolesterol hasta akong kuan na ampo nas Ginoo kini ato lang yagig kataw-katawa mahigala gamay pero tinuoray lang arita sa seryoso nga bahin nga kini ni ang anindot ni nga kining iyang amahan may gala nakatagamtam gyud adto unya mo nahimo sang crusader so nakabiyahe siya sa lain-laing lugar sa tibuok kalibutan pagsangyaw aning maong Divine Mercy nya pagkawala na siyang amahan mo na niron nga nasumpay na maayo kay inyong gipadayon no okay balik nimo Brother John Villavicencio o Brother Dominic Kibido so ikaw Brother John sa pagkahitabo sa imong amahan nga gidan ninyo dito sa Chungwa Hospital unsa man kay pilay edad nimo atong panahon na Nako sa mga 14 ato ni man kay kuan ko katong panahon na nako sa eskwelahan ato. Unya nagpahibalo na ako sa eskwelahan nga akong amahan lagi na-admit ko no. Sumoto ni hapdi lang ko ato ni agto ko sa hospital ko sa akong amigo sa barkada nako nagpakuyog ko nila dito sa hospital mo to nga pag abot mo ito ano ko pasudla kay naman sa sulod na sa ICU. So wala ko kayo kita kung unsay nahitabo niya tong panahon na. So pag ugma na gipatawag nako sa gipaagton sa misig balik sa ospital kay murag gipa-istorya mi bang murag manamilit na lang siguro mi ato na ginas mga istoryahin lang yung amahan ana. So murag naman namilit na mi atong panahon na. So wa gyud mi magdahom gyud nga mahitabo nga maka-survive pag ito siya kay wa na gyud siya murag wa na. So 3 days siya nga clinically dead. 3 days. Dito sa ICU ni. Sa ICU. Oo. So, kay limited ba na makasugod sa ICU? Di man makasugod dito kon pero dunay oras nga manang pwede makasulod nana, no? Oo. Pero kanang hapit na gid mamatay, pasudlo naman lang ka ana. Kay mura man og kuan. Murag gipastoryan na lang mi ato, manamilit na kuno mi ato. Matingala ka ICU pertika stricto kayo na. Dili pwedeng pasudlan dito kay mga doktor, mga nurses na. Pero na time nga pasudlon ka. Pero hapit na mamatay ang pasyente mingon nga. So sige, kuan lang mo sud na lang mo ginahinay ana, no? So kadtong panahon na gipasod na mo. Mura manil kay pistorya lang kuan mes kung sa inahan ba nga. Sige, istoryahin nato inyong amahan. Murag kay kuan man gud og mamatay tao kanang imong hearing nimo naa pa man gud na. Oo, hearing na pa. Mao ni katapusan mo wa matud pa nila. So mo to nga pwede pang istoryahan taon. So mo to nga adto na mo unya unsa may sunod nga nahitabo dito.
So walang damha. Unsa may hinungdan nga no na dato imong amahan sa ospital? Pagbuntag ko na, wa mo ko kay eskwela naman ko. So pagbuntag na nakit-an na sa kong lula ba nga nag-ago siya sa iyang kwarto. Pagsulod sa kwarto, nakita niya nga ang bugwak ang dugo sa iyang baba. Na murag wa nay palimuot na ba. Oh. So mo to gitabang siya nang isang tabang sa mga silingan, ang mga silinganan mo to gikarga sa sakyanan gidala sa ospital. Oo. Pagabot dito mo to ICU na dayon. So mo to nga gikuan siya dito sa kuan. ICU na siya. Oo. Okay. So kini ang unsa may sunod nga nahitabo, di ba mao man gi kuan naman ni Cardinal Vidal Oo. nga ingon sa Cardinal Vidal nga iyang gipa-investigate ni Oo. nga maong panghitabo. Ikaw, Brother Dominic, doon na po kay kuan na to ni Brother Stanley? Ako attorney, actually, murag naigo gyud ko sa imong istorya nga mintras may paglawas bata pa, lingaw-lingaw no atos mga luling hayaw. Oo. Og sa diyang nasakit pug ko kay iatake mo pug ko. Oho. Muna nangita na pug ko Ginoo. Apel kog Divine Mercy sa among parokya unya dito nga nakadawat kog testimony ni Brad Stanley mo tong gibasa nako. Mo nang di ko katuo nga namatay unya gideclare na nga clinically dead unya nabuhi og balik. Mo na kay naalagi tay pagkadiskumpiyado kay lisod man mo tuo og di ta sigurado. Nya naghiskot ra ba og namatay nga nabuhi nya dito og langit gibabalik sa Ginoo. So dili gyud ko katuo mao na nga nangita gyud ko niya. Kung tinuod bang dunay Stanley nga taga Mabaling. Mo tong dito kog barangay kay ngutana kog naabay Stanley nagpuyo sa barangay Mabaling. Mo tong gitudloan ko nila nga naana diha dapit sa may Sacred Heart ka Chapel. Katuman nang namatay nga nabuhi. Tinuod gyud siguro ni mo to nga nakita gyud mi ni Brad Stanley. Unya nagistorya mi anang mga March 2013. Actually dying na siya atong time kay nasakit man sa to siya stage 4 lung cancer. Kadto na tong panahuman na nga human ang misyon niya. At least 20 ka tuig. 20 ka tuig itong iyang misyon. Mo na wa ko mag-expect nga ingon ato iyang sitwasyon kay ingon ko duol kas Ginoo namatay nabuhi niya nganong nasakit man ni. Utong ako gyud siyang gipangutana ko Brad. Namatay ka nabuhi ka niya nganong nasakit man ka? Nya cancer pa gyud. Ang iyang ingon nga mao kuno toy iyahang final purification. So mo to nga nihatag po ko niya og testimony kay do na po koy ako ang kaugalingon nga kasinatian sa Ginoo. Unya dito gyud kog tsungwa attorney kay ako gyud ning klaruhon og tinuod ba gyud ni siyang na-admit tsungwa. Do naman koy classmate nagtrabaho diha. Mo tong ako siyang giadto naman siya ER na assign. So ako siyang gipangutana gadala ko atong yellow booklet do naman na siya testimony booklet. Iko nga bay dugay naman gyud ka diri. Tinuod ba ning nahitabo nga dunay namatay nga nabuhi? Siya kato si Stanley. Kumao ba? Tinuod gyud na siya gani katong among doktor nga bright kaayo ni top galito sa medicine board exam. Usa to siya nga di-declare nga clinically dead si Stanley kay brain dead na. Iya mga vital organ wa na gyud mo function. So mao tong gi-advise ang asawa nga igawas na. Pero tungod lagi kay doktor man ang amahan ni Stanley, remain lang siya sa ICU while i-prepare niya tong iyang burial. So mo tong time after 3 days nibangon ang pasyente. Mo to nga ang doktor ipangutana siya kay pagbalik nila pagbangon sa pasyente dito sa ICU, siya ra may nangibutan ng mga aparato. Mo tong ang nurse ni dagan pagbalik ko yung doktor check up siya. Ya tanan mga laboratory. Anya gi-CT scan siya balik. Kaduha gyud kahigayon kay galibog mang doktor ngano maning nabuhi man patay naman ni. Mo tong gipangutana siya ni actually ginganlan man to siya og Dr. Floyd C. Nganong nabuhi man ka nga patay naman ka. Mo tong niingon siya nga dito siya langit atubang siya sa Ginoo. Unya mo to gipakita iyahang kinabuhi dito sa langit dunay dako kuno kay screen salida nya human gipabalik siya sa Ginoo. Unya after atong iyahang pagkabanhaw pagkabuhi ang Ginoo makig-istorya man to niya pinaagis damgo so usas ilahang conversation kingnan to siya sa Ginoo nga gibuhi ko ikaw tungod kay aduna kay dakong misyon. Nga kinahanglan isangyaw nimo ang Divine Mercy labi na ning pag-ampo sa 3 o'clock prayer o kining chaplet of Divine Mercy. Kaya ang Ginoo magyud nagtudlo ana daa man na sa diary ni Santa Faustina. So mo na karon nga among gipadayon unya mo to katong so, doktor asa man dapit sa lain-laing kalibutan katong doktor nga nagatiban tinuod to nga nagpari na nigawas tungod sa dakong milagro niundang gyud siya pagka-doktor. Jesuit. Kay na istorya man ako iyang iyaan
usama na sa among MC gyud sa convention sa Divine Mercy, si Ma'am Meli Ongzak. No, so matud pa niya nga grabe gyud to nga milagro gyud, no? So katong doktor nga mooy nagdeklarar nga kuan, paghibaw niya mo ana, mo tong mo ning doktor, mo ning nga doktor dai kinaw nga nagpari na. Nagpare Undang sa isang pagdoktor. So Jesuit siya ron niya. Jesuit yung pare. Oh. So mao na nga ako pod attorney tungod sa kasinatian ni Brother Stanley nalig-on ang akong pagtuo nga tinuod yung dunay Ginoo. Oh. Tinuod yung dunay langit mao na nga daghang mga milagro ako nadawat, agi mo ko cancer pod. Oh. So na cancer free nako. Mao na nga usas niyong dan nga niundang ko sa iyos trabaho ni retire ko mo nang nag full time na ko sa Divine Mercy. Oh, may kuyog namin sa anak ni Brother Stanley. Kato imong papa Brad, asa man dapit ato nga kuan kay human niya nga na clinically dead nabuhi siya gipambisigaran man ni kuan ni Cardinal Vidal at the time og si Cardinal Vidal ni confirm man ana. Oo. So asa man siya nga nagsangyaw tibok kalibutan man iyang yadto. Asa man nga mga nasod. Sa first years pa niya sa Pilipinas pa to siya. Okay. Tungod lagi kay marites siro nang panahon na. So makadungog man mo to gibitar siya sa US, sa Europe, ultimo sa China, nakasulti sa China. Na siya testimony dito nga sa China, naglisod siya unsaon niya pagsulti dito. Pero naglibog So siya. by invitation tong iya mo to nga. By invitation to iyang kuan, yang So mo to nga mo to iyang kuan jud nag mission siya for 20 years mission sa Divine Mercy kay ipabuhagay man gyud sa Ginoo yang kaluoy karon kay ang message man gyud sa Divine Mercy pabalikon ang tanan ngadto sa simbahan kay ang message Divine Mercy ang sacraments gyud. Nadya ang kaluwasan. Muna ang tema nato karon sa atong convention, Divine Mercy, the last and only hope of salvation. Okay, sige. So ang maong convention 28 Divine Mercy Convention karon na ning Sabado Domingo. Karon Sabado Domingo na. Okay. So ano UC Mambaling sa man ni kanang na gymnasium dito O sa na man. gymnasium dito. So ngadto. Kanos amang parehistro? Nay online registration, visit lang sa page Divine Mercy Crusade. Na pwede sad ang dili maka-register, maka-walk-in ra sad sila dito. Divine Mercy Crusade. Nga page. Okay, Sa ang uban mo Facebook walk-in lang. pwede ra walk-in lang gihapon. Okay. So duha ka adlaw ni nga convention. Kinsa may mga speakers ninyo ani? So usa sa tong speaker mao si kuan si Brad Paul Alima. Okay. O nya si Tatay Dudong Limchua. Okay. So siya ang speaker Sa Oasis of Love. Sa Oasis of Love. Oh, kinsa pa? O nya si Father Omen Okay. Provincial Mahusay sa kuan siya sa Archdiocesan Shrine of St. Catherine of Alexandria sa Karkar. Okay. So nasa tay kuan attorney si Attorney Ayan Vincent Manticahon. Kay mo ni pagtubag sad sa kuan karon ni Pope Leo nga bahin sa digital nga kuan. Sa mga AI ba? Sa mga AI, okay. Nasa si Dr. Rene Boliser. Okay. Og ang atong guest nga gikan sa Sibulan si Father Ramonito Mata nga siya sad ang station manager dito sa kuan. Dito sa radio station dito sa Negros. Okay. So sige, so karon ning Sabado Domingo, no? Sa oras sa magsugod ning kuan? Ang registration magsugod og 7 AM. Okay. Nya ang naimas alas 8. Okay, anang Sabado. Anang Sabado. Okay. O nya sa Sunday mao gyapon. So mauli sila kadi man stay in no nga convention mauli sila pagka hapon. Uli sila hapon. Nya balik sa kaugma. Kato mga outside Cebu kay daraman sa dormitory sa UC sad sila magstay ra sad. Okay. Sige. So wala kay mga pangutana gawas kun na pa moy dugang impormasyon nga mahatag sa mga kaigsunan. Sa dugang mga kasayuran bukan sa anatay opisina sa Divine Mercy kay kaning Divine Mercy Crusade under man ni sa Divine Mercy Philippines Archdiocese of Cebu. So kaning Divine Mercy Philippines Archdiocese of Cebu na ni opisina dia sa Vitalis Building. So na opisina dia hanap itang Vitalis Building sa mga landmarks diha. Kilid sa katedral siya. Kilid katedral. So dugang kasayuran bahin sa tong convention pwede ra sa tamo bisita dito kung namo sa doon sa Colon area baron ana. So mo kadto sa Divine Mercy Crusade the page or mo bisita sa inyong opisina dito or namoy telepono dito? Wala ko ka wala lang cellphone. Or do namoy cellphone? Ang cellphone number kay 0932 Okay. 8910-368. Okay. Kung sige. 0932-8910-368. Sige. Okay, Brad. So,
salamat kayo sa inyong pagbisita diri sa atong Sibianan, Brother Sige, Dominic o Salamat Brother. kayo, attorney, sa paghatag na mo og oras. Oh, nya ako istorya lang tagdugang unya, nya katong mga mo appeal pod may pod og lahos na pod itong istorya kay kung akong hutdon tan istorya diri misa nga di na ta mo ngadto kay nahurot na mag istorya diri. Kita ako lang yagi katawa. Salamat kay brother, no? Sa pagbisita diri sa atong Sibianan DYHP. Okay, nya salamat po Ma'am Malo. Guanson Apalisok. Good morning mo di ma'am. Salamat kayo. Standby may kala human lamang sa pipila ka mga mahinungdanong pahinumdum.